guys, welcome to Mama Dios Vlog. Maghimo ko karon og galang-galang. Ang upat na buka kong galang-galangon, ang pito akong dungagon. So, maghimo sa kung magpanit sa taron og atong himuong galang-galang. Ano ni siya guys, ang akong himuon og galang-galang. So, magbutang na puta og brown sugar. Atong tayo maggalang-galang tayo. Isang tang kuan ka na ko. So guys,
na ni ang akong lutong galang-galang. Thank you. Kinakrispihan guys. O, tingnan mo. Pagkasarap.